Pila ka adlaw na lang mga idol, magsugod na ang Misa de Gallo. O adlaw karon nga Bernes mga idol na naot nga hatagan tagigayon karong hapon nga makapanagkot ni Senyor Santo Niño. Agig pasalamat na to mga idol sa matag higayon nga kita yatagan ta niya kusog ug iya tang gigiya sa matag adlaw natong pagpanrabaho. Sa tanang adlaw mga idol nga atong mataglihok sa atong kaugalingon, kanunay kita magpasalamat sa kahitasan labi na ni Senyor Santo Niño mga idol. Bisan unsa pa man nga mga pagsuway nga naabot sa atong kinabuhi mga idol, bisan pa man nga unsa atong kaagi nga nahitabo sa tuang kinabuhi, makanunayon kitang magpasalamat mga idol, labi na nga karong adlaw nga Friday karon sa 12 sa Disyembre. Dili na to ikalimtan mga idol na tantuon nga dili perminting ato ang lihok sa atong kagalingon, labi na niini atong pagpanrabaho na mag-usahay mga idol nga laayan ta, kapuyan ta, ma-discourage ta, i-judge ta sa mga tao nga wala ganahin na to, hukman ta nila nga wala tay panahon o paglaom nga muasinso. Pero pinaagi sa atong pagampo mga idol o pagpasalamat sa kahitasan, ang Ginoo ray mag-igo unsayod sa ato ang ginapangayo, ginahangyo sa ato ang tagsa-tagsa ka kaugalingon mga idol. O dili pod nato kalimtan mga idol ang pagpasalamat sa matag grasya nga iyang gihatag diri nato mga idol, labi na sa ato ang mga pamilya mga idol, sa ato mga anak nga nag-eskwela, matag sayo sa buntag na nato silang gigiya hikayan sa matag gikinahanglan sa ilang pag-eskwela mga idol. Daghang salamat ninyo tanan mga idol. Dire lang ko to mga to ang video mga idol.